Sirach 41. Kamatayon, ang paghuna-una may tungod niini mapait alang sa usa ka tawo nga hamugaway nagpuyo nga malinawon uban sa iyang mga katigayunan. Walay mga kagul-anan ug makahimo pa pagpahimulos sa iyang mga makaon. Kamatayon, ang hukom niini gihulat sa usa ka tawo nga kabus, masakiton, tigulang na kaayo, nagbaguod sa mga kaguol, buta ug walay paglaom. Ayaw kahadlok sa balaod sa kamatayon, hinumdumi nga miabot kini kanila nga nahiuna kanimo, ug moabot usab kini kanila nga mosunod kanimo. Ang Ginoo nagsugo niini alang sa tagsa-tagsa kabuhi nga binuhat. Kinsa man ikaw nga mosupak sa gimbutan sa labing halangdon? Diha sa kalibutan nga sa mga patay, walay magtagad kung nakaabot ba og napulo o usa ka gatos o usa ka libo ka tuig ang imong kinabuhi. Ang mga anak sa mga makasasala nga gimatuto o gilibutan sa mga kaaway sa Dios, nangahimo nga mga tawo nga talamayon. Mawad-an sila sa bisan unsa nga ilang napanunod, ug ang ilang kaugalingong mga kaliwat magkinabuhi kanunay diha sa kaulawan. Ang mga anak mobasol sa ilang dili Diosnon nga mga ginikanan tungod sa kaulawan nga ilang giantos. Alaot kamong mga tawo nga wala magtuo sa Dios o mibiya sa balaod sa labing halangdon nga Dios. Kung aduna kamoy mga anak, ang katalagman muhapak kanila ug walay mahibilin diha kaninyo gawas sa kaguol. Adunay dako nga kalipay inig kapukan ninyo o bisan human sa inyong kamatayon kamo tunglohon. Ang gikan sa yuta usab mobalik. Mauusab ang mahitabo sa mga walay Dios. Gihukman sila aron mga wagtang. Ang lawas sa usa ka tawo walay bili apan ang maayong dungog mulungtad hangtod sa kahangturan. Panalipdi ang maayo ni imong dungog. Taas pakinig kinabuhi kay kanimo og mulungtad nga mas dugay kay sa daghang bulawan. Ang usa ka maayong kinabuhi may kinutuban apan ang usa ka maayong dungog mulungtad hangtod sa kahangturan. Mga kabataan, buhata ang akong itudlo kaninyo og magkinabuhi nga malinawon. Ang kaalam nga dili ipadayag na isama sa usa ka bahandi nga gitaguan. Ang duha walay kapuslanan. Ang usa ka tawo nga nagtago sa iyang kabuang mas maayo pa kaysa usa ka nagtipig sa iyang kaalam. Mga kabataan ko, pamati ug tudloan ko kamo sa mga higayon kanus-a kamo angay nga maulaw. Usahay kini wala gayud mahimutang sa hustong lugar. Atubangan sa inyong mga ginikanan ikaulaw ang pagbuhat sa hilas nga mga butang. Atubangan sa pangulo o sa importante nga mga tawo ikaulaw ang pagpamakak. Atubangan sa usa ka maghuhukom ikaulaw ang pagpakasala. Atubangan sa usa ka tigom nga publiko ikaulaw ang pagsupak sa balaod. Atubangan sa usa ka higala o kauban ikaulaw ang pagpanglimbong. Atubangan sa inyong mga silingan ikaulaw ang pagpangawat. Ikaulaw ang dili pagtuman sa usa ka saad. Ang pagtukod sa imong siko diha sa lamisa nga kan-anan, ang katihik kon pangayuan ka o usa ka butang, ang dili pagbalos sa timbaya, ang pagtutok sa usa ka babaeng dautan, ang pagbalibad sa usa ka hangyo o
sa usa ka paryente, ang paghikaw sa usa ka tawo sa mga butang nga makaturunganon nga iyaha, ang pagtutok sa asawa sa laing tawo, ang pagpakighagwa sa ulipon nga babaye, pahilayo sa iyang higdaanan, ang pag-insulto sa mga higala, ang pagpakapin og insulto sa gasa nga imong gihatag, ug ang pagbutyag sa mga tinaguan. Mao kini ang mga panahon nga angay kang maulaw ug ang mga tawo magtahod kanimo tungod niini.